Ang gugma ni Jesus para sa kalibutan. Dili na to sayangan, ikaw ug ako mabuhat ug tikang alang sa kaluwasan. Sa matag usa, ikaw ang gipadaygan. Himon kini para sa kahimayaan sa atong Diyos. Sa dihang ang mga katuigan nanlabay na, hangtod karon wala pa ikaw makasangyaw. Samtang matag segundo adunay latagaw kalag, nanginahanglan sa pagdungog sa pulong niya. Nausik ang mga panahon sa kamot mo, susihang kakulangon nga nagdilatar. Sa mando sa atong Diyos nga manluluwas, ang kaluwasan nga libre ug walay bayad. Dali na ayaw na paglangan, importante kini. Di bali walay ganti nga madawat gikan sa kalibutan. Siguro ang tinuod nga kalipay nga masinati mo gikan sa Ginoo tungod sa pagkabot kanila. Iwali ang pulong, may kahigayonan ka o wala. Sumala sa giingon sa kasulatan. Pagkatahom tan-awon ng mga tiil sa mga nagdala sa maayong balita, ug tudloy sila sa pagtuman sa tanan nga gisugdan.